Bisan pa man sa ilang nasinati niya tumbuhan sa Setyembre, mipadangat sa ilang hinabang ang mga taga Zamboanga aron makatabang sa mga biktima sa bagyo sa Eastern Visayas. Jinky Bargyo, Sugin Limi. 40 ka mga sundalo gikan sa 1st Infantry Tabak Division sa Philippine Army ang nabisi kaganiya sa paghahimutang ining mga relief goods sud sa Navy ship nga BRP Dagupan City. Ang maong hinabang gikan sa mga probinsya sa Zamboanga nga gipangdonar sa mga pribadong sektor alang sa mga taga Leyte nga may grabeng naapektuhan sa bagyo. 7,000 ka mga pamilya ang gilauman nga makabenepisyo niini. Nag-initiate kami ng Oplan Tabang Visayas, yung aming division, and then napakaganda yung naging resulta. Talaga marami kagad mga kind-hearted people na nagbigay ng kanilang mga tulong. Mga tents, medisina, pagkaon, sanina ug tubig mo'y ilang ihatod sa Tacloban ug Ormoc ug mang adlawa nga moabot sa 90,000 ka kilo. Matod sa Central Command nga gawa sa ilang gipanghatag na hinabang, nabisi na sab ang kasundaluhan sa Engineering Division sa pag-reconstruct sa mga naguba nga mga istruktura ug pag-ayos sa mga kadalanan. If you notice, no, ubay-ubay na itong ipadala nga mga engineering units. So, kini sila, they will be tasked to help out sa ato ang rehabilitation and reconstruction phase. So na they are equipped with this mga big equipment. Jinky Bargyo, News 5. Gipahibaw ni Cebu Provincial Treasurer Emmanuel Gial nga miabot na sa kapin 19 milyones pesos nga cash donations gikan sa mga lokal na kagamhanan ug private organizations alang sa mga biktima sa mga katalagman. Anaa sa 10.7 million pesos ang ilang nadawat alang sa mga biktima sa 7.2 magnitudes nga linog, samtang dulan sa 8.3 million pesos ang ayudang nadawat alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Dugang ni Gial nga wa pa nagamit sa gobernador ang maong cash donations. Governor, kay discretionary man niya being the implementing official. Giplanuhan karon sa komitiba sa himuong Tent City kung unsaon gyud pagwagtang sa baho sa dapit nga butangan niini. Matud sa SRP management nga daghan pang mga bakwit sukway sa unang pamahayag sa Department of Social Welfare and Development. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nipadala sa SRP Consultant Engineer Roberto Varquez na aduna sila himuong diskusyon tali sa Red Cross ug City Government aron hisgutan ang mga paagi aron dili manimaho ang dapit nga tukuran sa Tent City. Mato ni Varquez nga ilang gimonitor karon ang baho aron ilang ma-assess ang mga posibleng buhaton sa pagwagtang niini. Sige tagkuan na, sige tag monitor ana niya kay especially that naadha ang atong Family Building Center. Especially kining ting-uwan, naaman din siya sa kuan gani kung ting-uwan na gani, anha ni siya bugawas ang baho, mix ni siya ang tubig ug ang garbage. Especially last week naka-monitor sad ni, wa man tay kuan, wa man tay kanang incident nga nanimaho ug mayo nga dili tolerable levels. No? So nagigapig ginagmay bata we feel it's still tolerable. And after ni, mo-open ni siya, hopefully late next week, ato ni siyang signal o monitor gini kay of course responsibility na sa city na to make sure nga ang atong family rebuilding center is really livable, no? Dili lang yung it has to be at all tolerable levels. So do we have nasayran sab nga base sa Red Cross nga duna pay dagang evacuees nga angayang ipahimutang sa Tent City. Sukuhay kini sa unang gibutyag sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development nga gamay na lang ang mga bakwit nga anaa sa dakbayan sa Sugbo. Dugang ni Varquez nga base sa gipamayag sa Red Cross ang ngayon gayud nga ipahiluna sa Tent City ang mga bakwit kay ang mga napuy-an sa evacuees nga centers gamito na. Ang mga evacuees karon nasa tong mga barangay centers, no? And nasa ni purpose ang mga centers. So we're trying to bring them to another place nga ma-libre ang mga centers sa barangay. But as I said, depende na sa kadaghanon. So I think there will be a close coordination between the SWD, Red Cross, ug ang city.
Hinuon magtagpo pa ang mga kadagkuan sa Red Cross, DSWD ug Cebu City Government aron hisgutan ang tanang bahin sa tent city. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gibutyag sa Office of the Provincial Election Supervisor pinagi ni Election Officer Attorney Ferdinand Guhilde nga gipadadaan sila og suwat gikan sa House Electoral Tribunal pagmando sa mga election officers sa ikatulong distrito nga ipada ang tanang book of voters kon registration record sa mga botante ngadto sa ilang buwatan. Tunay kapin sa 300,000 ka mga botante ang maong distrito. Subay kini sa election protest ni Congressional Candidate Geraldine Yapha batok sa kanhi gobernadora ug karon 3rd District Representative Gwendolyn Garcia nga nagsangka sa maong posisyon ni adtong midterm elections. Hindi ka daw sa order. Not ballot boxes na po ang kaning book of voters. Book of Maglingkod na sugod ugma sa udto ang bag-ong mga napiling barangay officials. Apan ang uban kanila dili makalingkod kay wala pa ka-file sa ilang sose kon statement of contributions and expenditures. King Perez, Suginlimi. Natapos na niadtong Nobyembre 27 ang deadline sa pagsumitir sa mga sose kon statement of contribution and expenditure sa mga may kandidato sa barangay election. Gani matud pa ni Attorney Ferdinand Guhilde, COMELEC Province Election Officer, nga di makalingkod sa ilang mga posisyon ang mga nakadaog nga napakya sa pagsubmit og sose. Ang mga opisyales formal nga moasumir sa ilang katungdanan ugma sa udto. Wala kang magkulang sa pagkaibon. Ang mapakya sa pagsubmit pahamtangan og permanent ban ug di na makalansar sa eleksyon say gayon nga dili kini mo comply human sa tulo ka notisya gikan sa COMELEC. Apan matod ni Guhilde, dunay mga kandidato nga nagsalig sa DILG ug naglingkod sa ilang katungdanan bisan og wise certificate of compliance sa pag-file sa SOSE gikan sa ilang buhatan. Ang dalaw ay ingon na hindi sila maka-assume. Pero it's really up to DILG kung silang treatment. King Perez, News 5. Mas menos og 1 ka bilyon ka pesos ang proposed budget sa Kapitolyo alang sa sunod tuig. Apan gipaniguro sa mga namunuan sa lalawigan nga dili masakripisyo ang serbisyo sa probinsya sa Sugbo. King Perez, Suginlimi. Ipatawag sa Provincial Board ang matag department heads pag-justify silang gipangayong pondo atol sa mga budget hearing sunod semana. 2.6 bilyones pesos ang gipangayo nga pondo ni Governor Junjun Davide alang sa tuig 2014. Mas minus kini og 1 billion pesos kung itandi karong tuiga. Mas minus og 269 milyones pesos ang proposed budget alang sa buhatan sa gobernador kung itandi sa budget karong tuiga. Lakip sa mga giminusan nga pondo ubos sa opisina sa gobernador ang ayuda alang sa mga dakbayan ug lungsod ug mga barangay, budget alang sa peace and order ug pondo alang sa mga confidential expenses ug ang suroy-suroy Sugbo nga usa sa mga programa ni Garcia. Matod ni Committee on Finance Chairperson, Board Member Gigi Sanchez, gisiguro nila nga dili masakripisyo ang mga basic services sa probinsya. We expect not to have any not to sacrifice any basic services needed. This time, we have democracy in action, we have checks and balance, and most importantly, we have the respect between the two co-equal branches of government. Human sa mga budget hearing sunod semana, sundan kini og second reading nga nagpasabot nga i-review pag-usab ang budget sa Kapitolyo alang sa sunod tuig. Apan matod ni Sanchez nga gitinguha sa Provincial Board nga maprubahan ng katibukang capital budget karong Disyembre 15. Gipanglantawan ni Sanchez nga wala siya gipaabot nga mga babag sa pag-approve sa budget sanglit nagkahiusa ang Provincial Board karong higayuna. This unity we have in the Provincial Board right now is an envy of those in the past. And you know, it was kind of sentimental to me when I asked for the approval of the budget because this topic was a topic where my father was complaining about. King Perez, News 5. Ang halin sa pagbaligya sa yuta sa SRP mo ang gisaligan sa City Hall aron makabot nila ang kapinsan na 4 ka bilyon ka pesos nga budget sunod tuig. Malaumon ang namunuan sa City Hall nga maaprubahan sa mayoriya sa konseho ang budget. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi.
Gisaligan sa Cebu City Government ang halin sa pagbaligya sa yuta sa SRP aron maabot ang binilyon nga budget sunod tuig. Gikan sa budget sa 6.4 billion, musa ka na kini ngadto sa 10.5 billion pesos. Ang proposed budget gibana-banang magikan sa nagkadaiyang makita sa dakbayan susama sa 2.4 billion pesos sa pagkulikta og buhis. Gipaabot usab nga aduna sila makuha nga non-tax revenue nga mukabat sa 700 million pesos. Mukabat sa 1.2 billion pesos ang ayra sa syudad, samtang makakuha sila gikan sa Ecozone og 200 million pesos. Ang labing dako nga ilang target ang pagbaligya og di mo minus 5 bilyones pesos nga yuta sa SRP. Matod sa Executive Assistant sa Cebu City Government nga mas taas ang ilang budget sunod tuig kay ilang na-meet ang ilang target revenue karong tuiga. So 90% na ang atong collection efficiency. So ilan? Well, that is a procedure that we have to ask authority from the council. We just have to convince the council that selling SRP now would be very much better than selling SRP later. Dugang pa ni Dalus nga ang maong budget ilang isumiter ngadto sa konseho kini aron tun-an. Malaumon si Dalus nga maaprubahan sa konseho sa Dakbayan sa Subo ang budget. Mato niya, kung mabaligya ang yuta sa SRP nga mao ilang gisaligan, mas mudako ang kita sa syudad ug mapahimuslan ang mga trabaho ug ang economic activity gumikan sa pagbaligya niini. We are also confident nga ato nang ma-reach nga target panday, laborer nga ma-hire. No, employment for our people in the next 2 years. We just have to convince our councilor that this is better for Cebu City. Kita magsigig pugong-pugong sa pagbaligya sa SRP. Leslie Caminada Vistil, News 5.